Hello, darling. Bako di sinyong maisan, oy. Oh, iriyan sa kong papa, diri. Na ano po niyo si Pastor Franzo? Pero, oy, Joel! Oy, Pastor Franz! Guwapa lagi na mong kauban, Pastor Franz. Darling, diri sa kakay, tinant mo ko na song papa. Good mo na nagbantay ni kung amo ang maisan. Ay sa? Kana si Joel, di man na siya tigbantay diri. Ako may tigbantay diri, ah. Pastor Franz. Uy, naku, chika niyo ba? Anong chika ba? Actress na ko na, pero pasikatan ako ba, pasiklab ko diri ang kuno ako ng maisan, pero ikaw patik-atik rin ka ha? Way problema na. Okay na. Way problema na. Nakakitalize ko, ah. Eh, matik na. Masaka to akong jamin ha. Sabi, Radod, na ikaw ang nagpanani, nagbantay. Matik na. Kaya makuha na ko na ron. Iti ng bayan na ron, dahil unok siya payag ni Busing. Nakaw na, dili maayo. Wala makasubos Brian dito. Oh, wala sa Brian dito. Goods ka ditong balay. Kanina. Oh, dan to ka. Score di pa nila. Karon lang ka, isumbong ta kang Boss Brian. Uy, darling, dugaya pa niyo mahuman nag-istorya dira, darling, oy. Oh, darling, nakapit na. Uy, saan ka to ha? Oh, Sige. Oh, sige, basta. Hinay na mi. Oh, sige, pasok. Sige. Tara, darling. Dito ta sa payag. Dili, manggod kay, napa manggod may kuhan ni Papa God. Isugo mo ko na siya o kanang kuhan. Hindi ritso dyan si Pastor Franzo. Kauban niyang chika. Darling, dito mga darling, kay napuno mo gunig kamaisan ni mong yuta. Sige, darling. Diri ang darling, kay katura ba dyan kaning maisan? Grabe, pati sa dalan, na. Kitamnan, magpugmais mo ang amahan. Gani no, gilan kay kung Papa. Uy, mo ni yang yuta, tanawa. Tanawang view. Tanawa. Magaling kang kupal ka. Bantay, pre. Asa naman to si Bibi Brian, pre? Magkapuno ba itong mais ba? Ambot, kanina naman to lang ay mga iyo. Usa man yung magpatapok, dre siya may wala, dre ah. Aw, mahuman dyan eh. Kabuno niya magmaisan gawin. Pirti rin ako, ah. Wala naman ni namaon eh. Inadlawan lang din taan eh. Sindado man ang tibok adlaw. Basta ako, pre. Musokol ra kong tibok adlaw malingkod ay. Swildado ta. Minabot. Ga, bulong pa ng chikaan, oy. Pero, insan na, Marag, relatives man na ni Boss Brian, no? dili siguro, pre, oy, kay bubuo ko na si Brian. Ano na ron, kung doon na diri, ah. Oy, boss, unsa ato, ah? Hey! Oy, mga boss. Oy, mga trabante, mga Boss Brian. Oh, nga naman. Kamong lima, pangawas mo diri sa payag. Wala man tingin mo kailag kinsa ko. Oy! Isa sa ka. Kanang inyo ang Boss Brian, brother ko na. So, unin ni Boss Brian? Ah, bato kay pareha silang buhok. Lah, mag-abuno rin bisa. Maisan ron. Anong pala kuno minimo nga among sildo? Nga may minapaabot kaya ha. Karon yung kwan sildo? Mura din ninyong kikwan. Sildado na mo. Sige, panglakaw na mo. Panggawas na mo. Gayan oy. Kato ganing kwan, kalubinhan. Dirduan pa ko ato gitanong sa kupapa pero karon dagko na kayo. No, dagko na kayo. Amo ba, darling? Dako di siyong kalubingan, oy. Anak kapugihan akong papa o kung mga igsoon. Kaya kay kapugi ko na rin kung makita kang ano. Main ka man naman nina mo. Dali. Kinisulo juga na karon des payag. Asa na itong mga tabante na magpaabuno ba akong maeslon? Brian! Boss Brian! Oh, Pino! Ano man? Boss Brian! Niabot si Pastor Franz! Ay, niabot si Pastor Franz! Tanong-tanong ka daw ng istorya. Huwag di ako kasabot. Niabot gani si Pastor Franz noon. Naambog sa imong yuta. Unya, gidala pa dyan sa payag. Sa may ang gidala? Chika! Usap pa man di ay. Ay, galasgaw. Karon lang na ron. Wala may kadala na chika na ako anong payag na. Bantay lang na siya ron. Pastor! Bantay ka lang ron! Nang oras si Boss Brian, isugoy! Hoy, darling, anong imo nga makugibiyaan? Karon, bibiyaan ni mong uyab. Akuha na yun. Solo na ako na eh. Let's go, kabra! Ay, sa'yo na juga sa kuha!